Rin, mo naman itong papa ko ng haul. Oo, si Papa dyan bay. Mo na bay. Kuya, magtarong dyan ang eskwela ninyo para dito mainana ka Papa. Hala, si Boy man to oh. Mao na, kayod liba. Ipakaong sa marunong. Be, ati man ang mga bata ha kay manghawol ko. Oh, sige, be. Ako rin bahala sa mga bata. Kung saan yung mga ulon, be? Kamay be, nagpaharbis mangod si Parijitle. Mo nang ako iyang gipili kay kuan ba? Busy po daw ang uban howler. Mga kabayo perti pong bisiya nasa uban nga kuan area. Nya, ikaw rin bahala sa mga bata ha. Matun ako. Sige, be. Ako rin bahala sa mga bata. Ako pa. Nya, di ka patabang. Ay na, be, wa ta ka pangasawa kay para mutabang ka sa kuha. Ang importante diri makalaba lang ka, makalungag, mga bata, timana lang yun. Ako na'y bahala bi. Bisag pait ta pero maningkamot ko bi nga makahabwa ta. Nya, ato na ko. Wajud ko nagbahay, be. Nga ikaw akong nabana. Kay sukat sa pagminyo na to, wajud ko nimo gipatama ko pasakan. Unta, be, di na ka mausap, be. Salamat sa imong pag-atiman sa mua. Amping lang kanunay, be. Salig lang ta sa Ginoo. Ay. Mao din ni hawlunon diri di ay. Nganong wala may nang hawl ani? Wala siguro klaro mang suhol ni si pare ani ihang humay. Natagam na sigurong hawler ba? Basig barat kayo. Kaya wa man gyud ang hawl. Noon, busy man po dron. Basin po busy ang mga kabayo, no? Kuan? Mga howler. Pero salamat kay pre. Ako yung isaliga ni mo ani imuhang humay. Dako na kay ning tabang sa kuha. O gigibiliban ako si mga biba kay may nantuson ka ang uban. Masakit ra ilang bana, biyaan na. Mawala lang gani kwarta, biyaan na. Mapiang ra gani, biyaan na. Maglisod na gani, biyaan. Di na gani kabalay, biyaan na yun kay di kabalay, di kabuhi. Pero ikaw be, believe ko sa mga be. Yantusan dyan ko ni mo. Munang antusan puti ka. Salamat kay be ha. Bisag unsa kahago, buhaton ako para malipay lang ka. Thank you kayo. Hantod karon malipayon gyapon ta. 12 years na tabi pero wa ko kakita nga nabugnaw ka sa kuha. Mo nang pinangga jud kay kabi. Ang hawl ako kay kasi. Utunar ba kayo? Magtan ba ko diri? Wa para ba ko hako. Bata na, nagutan nyo. Laylay mo. Rin, mo naman itong papa ko ng haul. Oo, si Papa Jude Rins. Luya, uy. Oo, si Papa Jude bay. Mo na bay. Kuya, magtarong Jude ang eskwela ninyo. Para di ka mainana ka, Papa. Ano, ganda si Papa Rins, no? Kung di mabinutan, pas mo Jude ni bay. Rins, magkarong dito sa eskwela, di dito magbinuang kay Loy kay si Uncle. Gani ba no? Salamat ha. Hidawat jud ko nimo ba? Skag pobre si Papa. Siyempre Rins, amigo gud ta. Rins, kita na jud pagkasa ni Papa. Mo gani, magtinarong ka. Tara, maniud na sa balay. Grabe ping harvester oy. Risak man kayo. Bantog raway nang haul di ay. Ata ni Tingan Ay! Suroy sa taani. Hala! Si Boy man to oh! Na! Naghato to gumay! Naginisaron to! Nadaog baka na ron!
marunong. Kaya ang asawa, ang income sa bana, igo ra ipagwapa. Taluoy na lang sa bana. Ayun. Magpadugang ko ani kang pare oy. Grabe naman ni pagkarisaka ni. Bantog ra jud ay way ni sukol. Uli sa ko ni.